quality time. So mo na ni problema ron. Kung naka sa laing lugar, bisan pag di ka OFW, bisag nar ka sa Cebu, pero wala kay quality time, wag ka ka-touch. So unsa ang pagka-feel sa imong anak sa love, di ba? Pero ato sang iklaro ng quality time, ha? Dilibot pasabot na ka din ha, na quality time. Kay basin na ka din ha, niya isig duwa mo og kwan game. So what is quality time? Oh, kabantay mo mga parents, yung mga anak dahang kay pangutana. No? Kabantay mo na. Ya kana mga pangutana pa gyud nga lisod kay tubagon. Nganong ang tubig kay basa? Okay. Mo nang usahay masuod pa si yaya kaysa mama o sa papa. Kay ang yaya tigtubag sa tanang pangutana. Ya, ngano nag-away si mama o si papa? Ay, ingana rang gid na sila. Ingana na sila basta labang usag-usa mag-away na sila. Bisan pa og kanang mingon mo nga kanang simple ra kay nga tubag. Pero samtang nag-istorya mo, that's quality time. Yes, bonding moments, sakto yun. Bonding moments. Kanang nagdungan mo pangatawa. Kanang nagdungan mo kasuko. Pwede na nagdungan mo kahadlok. Tanaw mo og movie. Kamong nagdungan mo siyagit. No? Bonding moments. Dili lang kay naa ka din ha, pero wa mo nagtagad. No, naa mo din ha, pero wa mo nagindhatay. Quality time for me is there is a success through giving your time to students. Yes. Dungan mo daog. Best quality time. Best quality time. Og kuyog mo sa kapildihan. That's another quality time. Nang kung down ang usa, down mo tanan. Kung up ang usa, up mo tanan. That's quality time. You share emotions. You answer the questions, no? So, how to give quality time? Atong ano mo nagtahi ang upat. So, word of affirmation. Inday, napildi. So, di lang. I saw, nakita na ko nga imong gihatag ang tanan. Dayon anak kasabag, okay ra na. So touch na to. Dayon may nigas na snack ta na. Dayon kuha na to, gift. Dayon samtang nag-snack mo yung ka imo tatong gingani. Sunod ingani diba? That's quality time. Amo na ang mga bata, mga athletes usay masuod pa sa coach kaysa ginikanan. Kay ang coach and the teachers are giving most of the time in the day. Naghatag sila quality time sa ilang mga students o sa ilang athletes. Samtang ang mga parents, muli ang bata, mga na ding mama nga, as magagikan, kanara, pag umantubag sa mama. O, sige, panghugas na din na. Wala quality time. So, balik ko na ako. Words of affirmation, quality time, receiving gifts, and physical touch, kinan makumplito ng upat. Sige, so before I show the last, tagana sa ninyo sa kay kalima.